sa tanan. Ang atong gospel atong tuklungon sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 21 hangtod sa 28. Ako na lang mabasa para balay. Miadto sila sa lungsod sa Capernaum sa pag-abot sa adlaw nga ipapahulay. Isulod si Jesus sa sinaguga sa mga Hudiyo ug nagtudlo siya. Natingala gayon ang mga tao sa iyang pagpanudlo tungod kay nagtudlo siya nga may gahom o dili sama sa pagpanudlo sa mga magtudlo sa kasagutan. Sa mga tao dito nga nagtigom adunay usa ka may daotang espiritu nga misingbit. Jesus nga taga Nazaret, unsay labot mo kanamo? Miani ka ba aron paglaglag kanamo? Nakailan ako kanimo, ikaw ang balaan nga ipadala sa Dios. Apan ibadlong ni Jesus ang daotang espiritu. Hilom ug gawas kaniya. Ang mga tao ipakuro sa daotang espiritu nga misinggit samtang naggawas gikan kaniya. Natingala gayon ang mga tao dito usa mingon sila. Unsa kini? Bago kini nga pagtulunan. Bisan ang mga daotang espiritu na manduan niya o ituman kaniya. Busa dali lang nabaliog ang balita na hitungod kang Jesus sa buong nga probinsya sa Galilee. Atong i-highlight ang mga unaw dali sa Ebanghelyo. So si Jesus miadto sa Capernaum, iyang ang puloy-anan. Dito siya gikan sa Nazaret. O kaning Capernaum sa una, progresibo ni na lungsod. Dito sa north end sa Sea of Galilee. Kani mo usab ang mga kananahan diha po nagpuyok ang mga disipulo. Si Lucas nini Ebanghelyo nagsugid siya kung unsa gyud kustombre sa mga Hudiyo panahon sa kananahan sa Sabat, no? Panahon sa adlaw nga ipapahulay. Adlaw nga ipapahulay. Remember sa Jerusalem, usa ka buong templo, no? Ang templo dako kayo nga templo nasa Jerusalem. Bagdagan kayo mga sinagog, no? Nabatasan yun na ni Jesus panahon sa tigpapahulay, manudlo dito sa mga sinagoga. No? Remember during the Sabbath o kaninyang panahon sa tigpapahulay, ang ilang seremonyas mo ang pag-ampo o na ay public reading sa scripture, no? Dili man Bible ang ilang itawag sa una kani atong gabasahon. Ang Bible gani mo din ato ang i-translate nagikan sa nakaraang testamento o sa Bagong Testamento mo na ang Bible ngalan. Sa una ang kanang pulong sa Dios nga sinulat scripture kinatawag nga scriptura dili Bible. So public reading kuno sa scriptura o iyang i-expose, no? Kabantay ka na kung sa scripture sa kananaang mga Hudiyo nga ilang kuguson nga gilukot, gikugos do ko lukot. Kunya isulod nila sa usa nga murag tabernacle ba. So kananaang gold pag yun siya dahil pag man i-expose na nila during Sabbath.
O sa verse 22, natingala gayon ang mga tao sa iyang pagpanudlo, tungod kay nagtudlo siya sa may gahom. O dili sama sa pagpanudlo sa mga magtutudlo sa kasubuan. No, na ako ni gahom. Remember, ang mga skribo, mga scholars ni siya sa Hudiyo. No? Mo kaning nag-interpret sa kananaang balasahon. O nagtudlo sa Torah. O kananaang sila po mismo naghatag o kanang medyo hukom. Ikan sa Escritura nga kananang application sa Scripture. Sila conservative, no? Hukom. Abi mo asa sila base sila hukom. Hukom nga gibase sa president. Kay balo man si president, unsay kasalanan nga application niya na sa mga inapong na sunod ng mga tigubad sa balaang kasulatan o Scriptura. President. Ang ilang authority, giderive na po nila sa kay balo sa mga earlier na mga experts sa ilang balaod. Of course, mga magitan itong isunod nila o mga popular. No? Usahay, kung makanunay man yun ang pinaka-importante nga lugar, luna diha sa ilahang assemblea, tabi na sa synagogue, gireserve yun na diha sa mga kaninian scribes, sa mga escribo. No? Kita na ito sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 39. Kung musunod na ka ng mga kananang scholar or escribo, mutindog yun ang mga tao. No? Mutindog yun ang ibit ng ilang mga kauban sa mga Hudiyo nga mga pari. Mutindog na. Unya, ang kasagara, kani sila mga rabay. Kani niya mga teachers of the law. Kasagara, mga rabay. Iba lumungod sa input sa rabay, no? Grade 1, no? Grade 1. Unya, ang Hudiyo naman sila usa ka grupo nga gitawag og Sanhedrin, no? Kanang the ruling body of the Jewish people or sa mga leaders, kaning Sanhedrin, ubay-ubay ana nga mga membro is mga rabay, no? So meaning powerful nila kayo. But kung tanaw nimo na ang punong-puno ni Jesus, ang iya punong gipanudlo is very powerful, no? Nga naman, because supay sa mga kanang iskribo sa balaod, si Jesus nagtudlo man sa iyang personal authority. Nasa authority, dili pareha sa mga iskribo, nga gikan sa mga president, gikan sa mga history, sa mga decision o sa mga translation o interpretation sa ilang scripture. But si Jesus, He talks about the authority, personal authority, dili base sa president, but base sa iyang credential, iyang ability, o pinaagi sa Espiritu Santo na gihatag na niya during sa iyang bautismo. Iyon bitaw ang atong amahan na abli ang langit o yun siya, "This is my beloved Son." Mo niya akong halangdon o maayo kayo nga anak. Kung sa'y sunod niyang istorya, listen to Him. Paminaw sa iya. Nga naman, paminaw sa iya kay naay authority nga akong ihatag kaniya. No? Because Jesus also, in Mark chapter 1 verse 1, Jesus also is the Son of God. And His authority is coming from God, of course. No?
nga sukuhay yun sa mga eskribo. Because na ay gahom. Unsa ni ang gahom? Ang gahom niya nagpunting sa eschatological power. Saybot ko sa buto. Eschatological. Eschatology, ang buto sa buta na, is the study of the end times. Sa katapusan ba? Sa kalibutan, katapusan sa kanang atong kinabuhi nga muabot ang Ginoo para paghukom. Eschatological power. No? The day of the Lord, the end of the world as we know it. Eschatology. Si Jesus, siya mismo nag-anunsyo sa powerful kayo nga the kingdom of God is at hand. In other words, ang ato ang ebanghelyo kanunay nga nagpaabot, kanunay nag-celebrate sa ato ang pagpaabot nga moabot na gyud ang gingharian sa Ginoo o ang kananaang kadaugan imantala o ipakita o ipulpil na gyud ang kadaugan ni Jesus over sa mga dautan, no? Meaning ang kaluwasan abot na gyud ug mao kani ihatag sa ato ang Ginoo ang kaluwasan. Ngani kani naghatag og authority nga mga pagtulunan. Kung tanaw nato sa mga pagtulunan ni Jesus, daghang ay gali, no? Ang ato ang ebanghelyo kanunay gyud naghatag og pagtulunan. Diha sa konteksto nga i-confirm gayud ang authority sa ato ang Ginoo. Unsa man kung akong panganlan katong the calming of the storm, in the midst of the storm, gipatgang ni Jesus ang kananaang bagyo, nagipukaw siya sa sakayan o sa ilang baruto o barko nga master, nagbagyo na, nagtultulog ka lang diha. Ano siya? Huwag mo ibalo, manako sa inyo. Di ba sa ato ang kinabuhi? No? Sa ato ang kinabuhi. Grabe kita nga matarantang at dayon sa ato ang kinabuhi. Kung pinumduman kita nga, di pa ka mo mga sumusunod ni Kristo. Wala ba na ang Ginoo sa inyo? No? Something like that. Kung atong kita sa mga kaibigan. Ako lang i-mention pila lang ka kung kinagang no? Like for example, authority niya, katong gamay nga bata ni Jairus, iyang gisudlan sa lawak o ginan siya, little girl, get up. No? Get up. And ning patuko ang kamatayon. Kung naman ang usa ka bata. No? Namatay naman siya. Ingat pa gani si Jesus nga, Lord, namatay naman ang bata. Masunod pagyapon ka. And then, ang mga bakol, mga buta, si Bartimeo, kagagayo. And then, kana lang, gasunod-sunod niya ang mga Pariseo o mga Saduceo. Kanunay kapangutana, on whose authority are you teaching? Diba? On whose authority? Kung wala siya mutubag. No? Wala siya mutubag. Kaya nga naman, asa man gikan si John the Baptist, di mo po nagatubag. No? Kung ang pagpanudlok gikan sa hatag authority ni John the Baptist para muintroduce sa inyo kung pagbasol, kung paghinulsol, o asa man gikan ang pagbunyag ni John the Baptist, di man nga makatubag, no? And then, matuta sa verse 23, sa mga tao dito nga nagtigo, adunay usa ka may daotang espiritu nga misinggit. Unsa may kalabutan,
Unsay kalabutan nimo kanamo, no? O meron ka para paglaglag kanamo, nakailangan ko kanimo balaan ipadala sa Diyos. Mas may pa ang kananaan daotang tao, ang tao ng iyawaan kay nakaila pa, no? Ang yawa na nasa sunod sa tao nakaila pa sa Ginoo. Balaan ipadala sa Diyos. Ikaw ang usa ka balaan ipadala sa Diyos. Ang pangutana karon, kailaban ta sa Diyos? Nakailaban ta ng Kristo? No? Muna'y pangutana karon, nakailaban ta? No? Nakailaban ta ng Kristo? Muna na sa ato ang kinabuhi, no? Sa ato ang kinabuhi, sa atong palibot, nagkakakining daw ang tao. But sa pagkadautan sa usa ka tawo, pagkadautan sa binuhatan gani sa miyembro sa atong pamilya. So that sa dautan nga gibuhat sa mga kauban nato sa opisina, nakita ba nato o gibadlong ba nato sila? Para ng Hesus, iyang gibadlong. Unsay pagbadlong ni Hesus kanila? Iyon sa pagbadlong ni Hesus. Kapag gibadlong ni Hesus ang daotang espiritu, hilom o gawas kanya. Hilom o gawas kanya. Ibadlong pa nato, oy, pilit ka na gikan sa Diyos. Ayaw pagbuhat ingon ni anak. Kaysa ato lang ipasagdan, no? Kaysa ato lang ipasagdan. Muna siya ang unsa man nga authority. Yun siya, ang authority nakuha ni Jesus gikan sa bunyag. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Kita ba tanan binunyagan? Nang gitawag kita sa ato ang Ginoo, nga kita po mahibalo badlong. But ang kanang pagbadlong mas naapay mas labaw niya na. Kaya usahay ang kanang pagbadlong magod, mahimo kitang self-righteous. Mahimo kitang self-righteous atong pagpamadlong o kita mismo wala nato ibuhat ang buluhaton nga gipatuman diha sa ato ang bunyag. So meaning, ang requirement day sa ato pagbadlong is ang ato ang kinabuhi. Ato ba ng hipuyan? Hipuyan ba nato ang kinabuhi ng Diyos nun? O kinabuhi sa ato ang kananang bunyag? Na kita'y kapas nga mubadlong. O wala nato nabuhatan. Nakinsa mo kita mubadlong. Amen? No? Mahimong iskandalo. Di ba? Kaya ka na po pagbadlong po ba ya, brothers and sisters, gawas o magsumikat diha ka na to. Magsumikat po sa atong relasyon. No? First, magsumikat sa ato nga atong ibuhat ang sugo ni Jesus. Ikaduha, nagsumikat sa atong relasyon. Na ba kay relasyon niya na tawhana kay mong ibadlong? Of course, ikaw, tarong ka nga tao, nakita nimo si Mamert na nagbuhat o dili mayo o dili kanana mayo sa tanan. Ang ngayon ba, ikaw bubadlong ka niya diretso? Kung wala ikaw relasyon, dili ka pwede bubadlong kang Mamert diretso. Dili mo amigo. Di man mo amigo. Kung amigo mo, pwede niyo badlungon. Kung dili mo amigo, nakita niyo nga nayang gibuhat ka dili mayo, pangita o iyahang
kinsay na authority sa iya. Like for example, ang usa ka trabahante or gaserbisyo sa simbahan, na iyan sa laon nga nabuhat, na dito ni mo isugid sa pare, pader. Kananaan ko na kay kapas ka mo badlong na amigo mo na ato ang gaserbisyo sa kuan, bato nga siya pader para ibaon po niya nga dili mayo niya buhat, no? Like for example sa mga lay minister, no? Magpakalawat sa lay minister, mga lay minister ba, magpakalawat. Niya hugaw kayo ang kamot at puko. Diba? Ganahan ka mo, hugawat sa kalawat nga hugaw kayo ang puko ng kalawat. O nagpakalawat nga hugaw kayo ang iyang puti nga sanina, doon na kayo na brown na ang drio doon sa kwilyo. No? Hugaw kayo sanina. Ganun, kalawat nga, limaw pag yun ko, lawas si Kristo niya, baho kayong tagway ba, hubog ka na gabi. No? So, isa may mong sultihan na lang. Sultihan mo itong, ayaw pagpandong nga, uy, ikaw, magpakalawat ka, baho kay kabino. Hindi na pwede ni mo ako. Kaya wala ka mo'y relasyon, o wala ka, nakarelate ka ng batatawanan, kaya wala kay otoridad. Wala kay relasyon. Ang may relasyon, ang iyahang in charge niya, boss niya. Katong boss niya mo isultihin. No? But ayaw nga pag-istorya. Kaya basi may ibong ganun nga kontrabida sa kinabuhi nila. No? Muna siya nga, in verse 8 pa, apan gibadlong ni Jesus ang daotang espiritu. Kaya kinsa man nga espiritu ang naa sa tao nga nagpabuhat o dili mayo. Ang espiritu man nga daotan, kay wala siya, nagpabaya siya sa iyang servisyo. No? Kung usapon, ang asawa wala magbuhat sa iyang angayan buhaton nga gi-check up man lang niya ang sanina sa iyang bana. Nakahugaw na ba niya ang di man ako ilabhan. Diba? So, dagan-dagan kayong mga, dagan kayong hinungdan. Ubasin ang asawa, wala mo na ba? Kay kanon na sila away. Amen? Dagang hinungdan. Munang ikaw, kung nakibalo ka nga sa'yo, ayaw yung diretso ang tao, kaya wag kakibalo. Kung sa'yo mga background niya. No? Wag kakibalo nga mo yung ang asawa, balok-balok, liminister. Kaya na pahubog sa pilat. No? O, sa ilang relasyon. Apan, ibadlong ni Jesus, ang daotang espiritu. Kung sa ibadlong ni Jesus, ang daotang espiritu. Dili lang ang daotang espiritu ng tawhana, but ang daotang espiritu sa relasyon. Amen? Daotang espiritu sa bana o asawa. No? Amen? Nakita ninyo? Yun siya na gibadlong ni Jesus ang daotang espiritu. Tanaw mo? Yun siya gibadlong ni Jesus? Gibadlong ni Jesus ang daotang gibadlong niya ang tao, wala. Ang iyang gibadlong ang daotang espiritu. Yung bitaw si Nero bitaw sa kanana gipungtana si Nero ang katong leader sa India. No? I like your Christ, but I don't like your Christians. No? No? I like your Christ, but ang practicing ng mga Kristiyanos wala magbuhat sa ngayon buhaton. Muna siya, wala niya badlong na ang tao, ang iyang ibadlong ang sala. No? Diba?
gibadlong niya, no? Gibadlong niya ang sala sa tao. Muna sa ato, yung siya nga, gibadlong niya ang sala, gibadlong niya kita. Kaya kita makasasala. Kung sa gibuhat niya, hilom o gawas kanya. Hilom o hilom niya. Gawas kanya. No? Muna usahay, ingon ka ng pag-ilong. Yan naman. Kaya ang imong istorya, dili na iya na sa Dautan Espiritu. Labi na kung magmarites ka, pag-ilong rago diha. Yan naman. Kaya imong inistoryahan, iya na sa Yawa. Amen? Praise the Lord, no? Ang maong nga tao gipakurog sa daotang espiritu nga misinggit samtang nagawas gikan kaniya. No? Grabe gyud niya ang sala gyud ipakurog magagam. Labi na kanya bitaw withdrawal sa droga. Sala pa sa addiction. Dili lang sa droga. Isa kaning sala sa imong pagkamarites. Kinapugnan gini mong bapa, di ba mo purong ito kay pugnan ni mo. Pugnan ni mo, dili mo inuupo. Pugnan ni mo nga dili kayo ikaw. Muadto sa imnanan. Pugnan yun ni mo ang iyong bisyo nga di ka makapanigarilyo. Pugnan ni mo nga dili ka makitaon o tambok. No, kay huwag ka, kanang nakay sakit. Makadugang sa imong sakit. Pugnan nimo nga dili ka masuko sa imong isig ka tawo nga nakautang nimo og dako nga kantidad. O mas mayo pa og nahimtang kaysa imo, ikaw giutangan, dili gani ka kapalit og mga nindot nga bistik. Apan ang nangutang sa imo, yahay, no? Matpugnan yun nimo imong kasuko. No? Something like that. Pugnan nimo kay ibadlong kita ni Jesus kisay nagbadlong ka nato. Si Jesus o si Jesus ni siya gawas gikan kaniya kisay iyang ipagawas ang daotang espiritu. Ug mikuro kita sa pagkontrol sa totoo bilingon nga dili nato, no? Dili nato mabuhat ang salaot. Nakihana gayon ang mga tao dito. Musa ningon, unsa ba kini? Unsa ba kini? Bago kini nga pagtulunan. Bisan ang mga daotang espiritu na manduan niya o nituman kaniya. Ang daotang espiritu kuno, ang sala diha gihatag o gipasundayan sa daotan nga mga tao pinagi sa daotang espiritu. Labi gayud ayo, no? Kunti labi gayud ayo buhaton. But then imanduan niya ni Jesus o kung sinita mo ni gawas ni kurong ang tao sa pagkontrol sa iyang kaugalingon. Busa dali ang nagbaniog ug balita mahitungod kang Jesus sa tibuok na probinsya sa Galilea. Busa dali rang nabaniog di man kasagaran nga pinisit. Busa dali rang nabaniog ang balita mahitungod kang Jesus sa tibuok na probinsya sa Galilea. So dali kang ayo, no? Na dumog sa tibuok probinsya ko. So brothers and sisters, mo niya nga ito ang gospel karon. I-summarize na ito. Na authority sa Jesus, gikan sa bunyag. Kung kita po, dili po unta kita mo
kananaan dili nato kalimtan nga kita usab gitagaan ining authority diha sa atong bunyag, no? O ang daotang espiritu naa mangyud sa atong tanan nga nagtintang kanato, no? Nagmaniho kanato ug naay ato ang mga katawhan ug naay ato ang membros pamilya siguro ug uban pa nga naay mga daotang pinuhatan, no? Sisos iyang tinguha limpyuhan niya kini tanan nga daotang espiritu. Di ba sa ato ang pagpanudlo si Jesus duha ka misyon iyang ipadangat diri sa kalibutan. Number 1, si primero, iyang ihatag kanato ang maayong balita sa kaluwasan. Nianhi siya aron pagluwas kanatong tanan. But of course, dili kani may tabok o dili kita niya ayuhon sa atuang mga balatian. No? Kung sa mga balatian na to, tanan na itong mga sakit. Kana umuduol kaniya, like sa buta, sa bakol, like sa atong mga tao, mga inahan na namatay ang anak, ibangon, ibuhi, si Lazarus, uban pa, o pilit tamuduol sa iya na wala may tabok. O sa pag-ayon niya, dili lang pisikal, o iya po. Gi-ayo ang mga katawan sa influensya sa mga daotang espiritu. Sama sa iyang gibuhat karong adlaw. Iyang gipagawas ng espiritu sa usa ka tawo nga gihawaan. Usa pagkadawat ko kanang gingharian dayon sa tawo nga giyawaan. Di ba? Dili gyud magkadawat ko kanang kaluwasan o kinabuhing dayon. So muna iyang gihatag kanato karong adlaw. Ug sama sa ato ang kaugalingon nga gihatag sa bunyag, kita usab gitahasan sa pagpadlong. No? Pagpagawas niya ng daotang espiritu sa pagbadlong diha sa influensya sa sala. Unsa man gini mahimo pa kana nimo pagbadlong diretso. No? Gitawag lang kita diha sa bunyag sa pagbadlong. Number 1. Number 2. Pagbadlong nimo dili pwede og wala kay relasyon. Yan ang tawanan. Ug imo nang anak di sayo mo istoryahon. Ug imo nang amigo sayo mo istoryahon. Dili nimo amigo adto ka sa insakto nga awtoridad ni anak. No? Imo hang istorya dito. But ayuha pa istorya. Di ba? Ang ikatulo na lang buhaton nimo, nimo mangita kang kahigayunan na unsamo nimo pagpadlong, ang buhaton nimo magampo ka na lang. Iampo na nimo sa ato ang Ginoo Lord unsamo ka na pagpadlong. Ako nang gibuhat naman tanan. O yun siya nga ang pagpadlong kuno magsumikag iha gikan kanato. Badlong-badlong ka, niya ulam din mo buhatang otro ka pamangkot na sa sala. Kung imo ganin ang ibuhat, na kay kasinatian niya na mga kananaan binuhatan, kay nagbangko ka na, nanangay ka tungkol mo badlong. Kaya nangay kasinatian, kung nausap ka na. Kung wala gani ka mausap, nag-struggle pa ka, mas may pa dulo na lang yung unang tawanan na nakasala. Pariha man ta mo, nakuha na ng tabit, kata mag-amput na duha. Mangitat na kung siya itong boto nini. No? Ayaw na padlunga. Ikaw, mong po ibuhatin mo ako, mong po, pero ang Ginoo, nag-istorya ka na ito, pinagi sa bunyag na itong koderon.
ang ato ang kinabuhi. Magkuhan na lang ta. Sana, magsabot na lang ta. Ginapangay ta. Muna, sa ato ang simbahan, nagkinahanglan yun, miyembro kita sa BEC, miyembro kita sa Katilingban. Kaya diha sa Katilingban, diha ka matagaan o suporta. No? Diha ka matagaan suporta kung na imong kalisdanan sa imong pagbuliwan. Nga sa ato ang BEC, kanunay man tagan si Mana mag-Bible study. Diyan na ito, makita, magklaro na ito, lain po sampul karong adlaw. O, unsa may ato nakita nga pagtulunan, eh? Ang pagbadlong din, magsugod sa ito kalingon. Ato ba na sinati? Or gayon? Nga badlongon mo ang mga tao na na-influensya sa dakot ng espiritu. O wala kay relasyon, ayaw buhatan. At ito kasi insaktong authority. O wag yung mahimo na diha na lang sa ato ang pagkampo. But ang kahigayunan ni tanan, masuportahan ang mga katawhan sa Diyos is pinagi sa assemblea, pinagi sa ato ang community. O ang pinakadako ng community, pinaka-apex ng community is ato ang Eucharistia, ang Santos na ito. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu.